Diet na mo ni, yung magtunga kami sa tinola. Serve siya 2 to 3% actually. Yes. So, tagpila ta na. Kay Upat man ni kahiwa, so tagduwa-duwa. para ni kahiwa. Ato kuno yapon so di pamalhan na to. biya pa kay basi nagtagtulong ta na. So, tinolang manok with sayote and cabbage. Diba? Repolyo and Sayote. then kailangan nag-smoothie sad mi guys. Yes. Ang smoothie is Dragon fruit. dragon fruits. Kuhan kami kanang perfect kuhan, kanang healthy lifestyle. Yes, of course. Then with rice. Hala, tulo ka layer ilang rice, guys. Sinapol. 3 layer. So, tugno kay diri. Hangin-hangin siya. So, muni ang iyang view sa amo ang kuan. Ang palibot while eating. So, nice area. Area. From pa mga diri. Mingaw siya kay bag-o pa nang uli ang mga tao nga gikan diri. Kay gaulan mo gud siya niya. Kaya nang standby ready po. Naunong na ang ulan. So, karon karon sa ka diri. Kami na.